Hapsay nga gisugdan sa Samal Island ug Zamboanga City ang pediatric vaccination karong adlaw. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Sayong miabot sa Peña Plata Gym si Elmer Jimenez, taga Barangay San Agustin sa Samal Island, aron ipalista ang iyang duha ka anak aron makapabakuna kontra COVID-19. Willing ko na ipabakuna na ko kung anak kay gusto na ko maprotektahan mi sa mga palibot sa mua o among pamilya. Labi na sa kuha nga layo ko nagtrabaho sa ila. Dali ra ang proseso sumala sa magsuon nga Aquila Marie, 17 anyos, ug Tyron, 14 anyos. Kinibisan pa og sagol ang mga bata sa ubang mga hamtong nga nagpabakuna. Okay lang po. Kanang medyo hawi siya sa kamot. Oo lang. Pero pag padulong ni mo diri, unsa man ang hindi ba? Wala man. Okay lang. Akuan tapos akong parents po. Unsa na kasi mong huna-huna nga nang importante ang magpabakuna. Importante para ma-safe po may sa COVID. Abo, safe may tanan among akong family. Sigon sa Igacon City Health Office, kapin 50,000 na ang nabakunahan out of 76,000 nga target nga mabakunahan. Ug madugang pa ang 10,000 nga target nga mabakunahan sa teenage group. Actually, kay duha man ni ka team din pwede ni sila makabakuna siguro na up to 500 vaccinees. Sa Zamboanga City, 5 ka vaccination sites ang nangabli alang sa mass pediatric vaccination sa syudad. Priority ang mga dunay comorbidities. Gikalipay sab kini sa mga nagpabakuna nga naghinam-hinam na nga mabalik ang face-to-face classes. Masaya ako dahil nagpa-vaccine na yung aming paaralan. Kasi pinapangarap ko na din makapasok ulit sa eskwelahan. Positibo si Zamboanga City Mayor Beng Climaco nga makabot ang 50% full vaccination sa target population una mahuman ang tuig. Napakahalaga at napaka-inspiring ang ating activity ngayon sapagkat nakikita natin yung mga bata after 2 years, nakalabas sila para magpabakuna. Isip pagpangandam sa syudad sa posibleng pagpailawom sa GCQ status. Mas papaspasan sa City Health Office ang vaccination rollout sa syudad. In the coming days, tiyan na kita mga additional sites on the pwede bakuna. And then hopefully, kaya kita no todo ya LG aton mga vaccination sites pwede man cater for the pediatric. Kauban si Belcher Awing sa kamera, ko si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.